Chicks, oh. Ay. Probinsya na kay style na nung kay kabaw. Puti abay hana. Guwapa man kayo. Wow! Sus, pastila kung ako ng maasawa. May masuko-suko yung panglawig sa kong kanding. Duta do ulo na, maikog lang ko. Wa ka ilan ako. Hay kag mag-ilis ko. Mamustura ko. Kaya magpanggap nga mamalitay kabaw para matagad sa taba. Laing kimuduol ko naghukas ko may tagda kog lawas, dako biektiyan. Mag-ilis ko. Ngayon mga tumador ba kog kabaw para mapansitan ng chicks. Jani, tigas ulo talaga nitong Jani. Sip-sip na Jani. May darling nga wa man ni mukha uning kabawa. Ano darling, itali ko na to? Ayaw sa pati pandauta wa pa ismo ng tiyan oh. Nagyakpak na to ah. Tigas ng ulo ni Jani. Jani! Pakan asa na ayaw sa nagihikot. Nyara na ihikot o babusog na. Oh, Gisige mo, uli sa kuya pag babusog na ihikot na na. sige. Kaligo kay maadto patag mangumpra pa ta sa Grand Mall. Ako na bala kay Jani. O sige. Sip-sip Jani. Yeah. Mura na kog tumador kabaw ani. Gopahag itong bayhana eh. Puti kayo. Pero dito taga dire, klaro kayo. Purmahan to para maminyo sa daan ba? Nang gungis ng gudaan eh. Buk na. Ay, ang tigas talaga ng ulo ni Jani ha. Hi ma'am. Ah, Ako rin si Tinoy de eh. bakit? Ano kailangan mo? Tumador ni kog kabaw kanang mamalitay kog kabaw ba? Imo ni kabaw? Oo, sa amin to. Guwapa kay mong kabaw puti. Jani, Ha? bakit ano sadya mo? Bilhin ko tong kabaw. Palito na ko. Ay, pasensya na. Hindi ko to pinapabili. Mas mahalaga to kaysa sa'yo. Unsan ka puti pagka makunin. Isog. Pilay bungat mo na ako nang ano eh. Ako nang bayran. Kitsa ka ng tawanan nung iduol sa kong asawa. Ay, gahikap-hikap man. Murag lingaw man kay siya sa kong asawa. Murag gadoda ko ni tawanan da. Lain ang plano ni da. Tigas din ang ulo mo, no? Ibilsot. Unsa man ka nga. Guwapa kay mong kabaw. Puti. Naragamay Lucas pa ah. Ako kailangan ng pera mo. Ay bay. Bay, Darling, kailam kon mo bay? Kailan sa ko nimo ninyo man ka? Pinoy ka no? Oh, Diha ka gapuyo. nag-usa man ka dire. Tabi ra may aning babae nga. Nakiktampi Tama. ka ni wa kay bawo kinsa ni bay? Isa ko ni asawa bay. Marisil. darling ko siya. Ikan panig Manila bago pa rin abot gahapon. Asawa nimo? Oh, Sulti ako nimo. gwapa kay bay kay kumili bay. Murag kag-tripping rukas kong asawa no. Ulo eh. Darling, ay to aning tawhana. Ay to. Sabi niya, bibilhin daw niya Dili to. ni mamalitay wa nay kwarta. Nang naong ana di katuhuan daghan kay babae gibiktima ana. Pakaantaan ka ingan. Baydur kay na ito ana. Walitan ko kabaw tagot. Pakan mo, darling. Pakan mo. Pakan mo, darling. Wala. Sige, darling. Pakan